Ang gipanagna ni Propeta Malakias nga moabot ang manluluwas sa Israel gadala sad og usa ka warning. Matod pa sa warning diri sa unang pagbasa, kinsa kahay makabarog sa iyang atubangan? Sama siya sa kayo nga magputli sa bulawan, mura siyag isog nga sabon nga iyang papution ang mga kasing-kasing sa mga tao. Nya giuna ra bag mention ang mga pari. Putlion niya ang mga pari. Nganong ang pari may giunag mention sa unang pagbasa? Nganong dili man ang lektor? Ha? Hibaw mo? Awa sa ko kibaw. Di ay, ang leader manggod. Ang leader gyud mo'y mag-una. So ang putlion, ang kadtog yung pangulo, aron masunod og kaputli ang mga membro. Kay mo, ang membro mo'y putlion sa Ginoo, niya ang leader hugaw, ma, ma, human, mahurot ra sad ka hugaw ang mga membro. Mao na kung ang atong presidente sa Pilipinas hugaw, hugaw sa tantanan. Kung ang atong presidente sa Pilipinas limpyo, buutan, aw di kitang tanan sad hurot-hurot sa tagkabuutan og kalimpyo. Nya kung ang pari dinhi sa parokya buangon, otro pang sakristan, otro pang lektor, otro pang mga lay minister, mahimo sang buangon, way siguro magkuyog pamig pamabahe ngadto. Kuyog pamig adtos buangan, adtos tarian o kaha adto mim dito magbuntagay sa imnanan. Kay lagi depende sa leader mo nagi-mention dire. Nakaron kinsa may pinaka-leader pag-abot niya? Ang pinakapangulo gyud nga pag-abot ni Hesus mao ang pangulo sa panimalay, si Jose og si Maria. Mao nang pagtuman nila sa balaod, matinumanon kay sila sa balaod, pero sa ilang pagtuman sa balaod, gitagnaan ni Simeon pagkugos niya sa bata, pagpanalangin niya ni Jose og ni Maria, iya yung gispesify si Maria. Kining bataa, bantay niha, kay supako ni sa daghang mga tao. Nya ikaw nga inahan nga nagmahal aning imong anak, nya supakon og maayos mga tao, mura ginang imong kasing-kasing og dunggabon og espadang duhay suwab. Ang kasakit mupikas sa imong kasing-kasing. Giwarningan na daan si Maria, mao to'y pagputli sa inahan. Para nako, kamong mga inahan, kay kamo magisuod kaayos mga anak, andam-andam na mo nga mag-antos. Kay kanira ba sa mga inahan, mura sag mga himungaan. Paantoso na ganing ilang anak, labok gidayon, labok bisa bahalag way kapasidad, magpakamatay ko, magpakamatay ko. Si Maria dili ingon ana. Sa dihang gibitay ng iyang anak, gilansang sa cross, wa masuko si Maria kay nakahibaw na siya kung unsay iyang role ang pag-antos. Pero ang gisiguro lang yun ni Maria og ni Jose nga si Jesus magtuman sa iyang misyon. Nya unsa may misyon? Ang pagkamanluluwas. Mo nang pag-uli nila sa ila, niingon dayon diri ang atong kuan, og mitubo ang bata nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Mao ni ang misyon natong tanan nga mga binunyagan. Mao ba itong gadatag kandila, murag gi-repeat nato ang pagbunyag nga tagaan pud tag kandila. Nya unsa may isultis pare inigdawat sa kandila sa ginikanan og sa mga nangogos, dili man ang bata mo'y nagdas kandila kay wa man to'y umoy ang kamot ato, ang ginikanan man og ang nangogos. Unsay isultis pare? Katikista. Oh, wa gyapon kay bao. Ah, sige, bahala na mo diha. Basta ingon ani ha, ingon ani ang isultis pare. Mga ginikanan og nangogos, kining kahayag gitugyan kaninyo aron magsiga kadunay. Kining inyong anak gihayagan na ni Kristo. Ampingi kini nga magdilaab kanunay diha sa iyang kinabuhi. O na siya. Nya unsa man pagpadilaab anang siga sa pagtuo diha sa kinabuhi sa bata. Ayaw sige hatag og cellphone, ayaw sige hatag computer, ayaw padungga ang mga balikas, ayaw sige og kusi, ayaw sige hapak, ayaw sige pugos nga mo eskwela bisag way gusto. Hantod imo na lang kasab-an, imong yaw-yawan, unya ang tumong pag yun, imo pag yung hadlok-hadlokon, gusto mo magsige ra mong standby, gusto mo mahimo ra mong kargador, gusto ra mong magsige ra mong drive anang tricycle, gusto ra mong magsige mong drive anang habal-habal. Wa mo'y maayong kaugmaon, di mo mangiskwela. Ayaw na, di man na kinaadman. Si Jesus wa ka eskwela tungod sa ilang kapobre, kay didto sila nagpuyo sa Nazaret. Pero napuno sa kinaadman. Ngano man, kay si Maria nagtudlo ni Jesus sa mga pulong sa Ginoo og sa kinabuhi nga angay puy-an subay sa Ginoo. Mao man ni Roy wa gitudlo sa mga ginikanan. Kamong ginikanan, dili na kinahanglan nga moingon pa ta, ang inahan maoy kahayag. Unsa to? Ang amahan maoy haligi sa pamilya, ang inahan maoy kahayag sa panimalay. Di na mao. Ang ginikanan yun maoy kahayag sa panimalay sa ilang mga anak. Nya kon ang ilang mga anak nahayagan sa pagtuo nga Kristohanon tungod sa kinabuhi sa mga ginikanan, pastilan mudan-ag pud na ngadto sa uban. Dili na sila tighimo og kadaot sa uban og kangitngit. Gabi bitaw nagkatigom ang mga kahayag sa atong parokya, nag-General Assembly. Ang nanambong pulos-pulos gyud na ay kahayag. Mao to nga wa gyud mi mongitngit. Bisan tinuod og nanggawas ang mga pagbati nga bug-at, hait nga mga pulong, habulan nga mga pagampo. Pero tungod kay natakdan man sa kahayag ang giistoryahan, kabahin man sa atong pista dinhi ni San Vicente Ferrer, kabahin man sa pagtuo nga gipanday o gipasa sa atong mga katigulangan dinhi nga milapas na gani og 100 years, ang pagtuo man, ang kahayag man mo'y gitumo nga mulambo unta sa parokya o sa kapilya, sa lumad o sa mga dili lumad, nindot kayog ending, makahila kas kalipay. Mao to nga nindot kayo, no, ang among ending dinhi kagabi. Nya kay aprubahanan pa man ni Archbishop Palma, dadon man ni nako karong pila ka adlaw ngadto. Og iyang aprubahan, ako lang niyang i-announce dinhi ang detalye sa among gikasabutan kagabi. Pero nindot jud kay akong feeling sa dihang nag-ana-ana mi ba, agbay-agbay. Salamat kay Brad sa imong mga singhag, Brad, ha? Salamat kayo. Salamat kayo. Sis, salamat kay itong imong mga kuan ba. Nindot kay mga pulong nga mura kog hapit mo kuan. Ana. Oh, salamat kayo. Mao nang ningon ri nga mura siyag sabon mo purify, unya mo pagawas unsa mahibaw-an ang mga tinaguang mga hunahuna, di ba? Ingon si Simeon, o nahibaw-an gyud gabi eh. Ang mga tinaguang mga hunahuna, nahibaw-an sad ang tinaguang mga kinaiya. Naidali mo sabot, naa say dugay mo sabot, pero sa ngadto-ngadto nagkasinabot. Unya ngano man di ay og dugay ta magkasinabot or dali ta magkasinabot, mao ba nay problema? Dili oy, ang problema makigsinabot, makigsabot-sabot baka aron motubo ang atong pagtuo. Ug ilabihang nindota sa nahitabo kagabi, kay dili man ang gihisgutan unsaon nato aron mag-away ta, kung dili gihisgutan man unsaon man pagpalambo ning atong pagtuo, unsaon man pag-preserve ang pagtuo og ang mga debosyon ngadto ni San Vicente Ferrer. Nindot kayo. Mao na lahi gyud kung nagkuyog tas Ginoo. Wa na ni magkinahanglag doctorate, wa na ni magkinahanglan og professional ka, wa na ni magkinahanglan nga summa cum laude ka o na ka makasabot. Wa na. Ang gikinahanglan kinaadman nga espirituhanon. Mao bitaw nga ang hisgutan diri Ang Espiritu Santo mudad-ag kaninyo. Si Simeon og si Ana gidad-agan sa Espiritu Santo, nakahibaw sila kinsa si Kristo, kinsa ning bataa. Bisan ang uban wa kahibaw. Katong gabi gamiting ta diri, daghan magyatong wa kahibaw unsa gi kamatuoran. Hantod gani ako, wa man jud ko kahibaw kina kamatuoran diri ug wa to muyagyag sa ilang mga pulong kagabi dito na ko, mao di ay, mao di ay. So daghan sang nanood sa kong hunahuna nga inanion siguro inano. So mo na ang among solusyon kagabi, win-win solution. Dili to ingon nga ang usa mo gisunod, ang usa gi baliwa, wala. Win-win, nag-abot sa tunga-tunga. Nag-abot diin malipayon ang matag kasing-kasing. Ana, no? Kay kung aring usa mo tumanon, may di bada nga among gibati. O giya tumanon, so di masa na madang among gibati sa wa atay mahimo ani. Mao na kamo mga asawa ug bana, aron ang inyong mga anak bahayagan, ang inyong solusyon sa pamilya, win-win solution. Nindot kayo. Ano bang dili masunod ang asawa sa tanan, di sad masunod ang bana sa tanan, abot mo tunga-tunga. Ano ba? Mananglitan, ingon imong bana, lami man gini akong kabit day, nya, di pa man ni nako mabiyaan. Win-win solution din ka. Sige, sa usa ka buwan, kausa ka buwan to, nya anhi ra ka dinhi sa laing buwan. Okay ra na nimo sa butang sa naglaing simana dai, kausa ra sa kasimana day. Ana ba? Kay sakit man sad kay sa akong buot nga di ko kaadto kausa sa kasimana. Sige, at least di ako'y unom, tuwa siya usa. O ana. Sa di sa day usa lang overnight sa day. Hangyo ba panagsa niya. Ginagmay lang ana. Sakit-sakit na pero di na kay tanto. Akong sweldo day, kuan lang, 20% adto didto niya, 80% ari nimo. Og magkasinabot mo diha, nganong di man pwede? Kaysa magbuwag yun mo. Kaysa inyo na gyud hinuong wagtangon ang inyong pamilya, unsa na may kahayag nga makita. Sa sige nimong antos nga 80% ra sa sweldo imong gida, nga unom ra kaadlaw sa simana mo'y makadog kas imong bana, sa sige nimong antos ana nga mapaubsanon, basin baya ang imong bana 100% na gyud naa na diha matag adlaw, ug ang tanan niyang sweldo 100% na gyud. Ngano man wa naman siya trabaho, kay paralyzed naman siya. Nya kanang mga kabit iuli man gid ang bana, basta masakit na iuli gid na. Bisag duna pa na sila mga anak didto, nanana sila mga anak, iuli gid na ngadto sa asawa. Ang asawa gi maglimpyo sa hugaw ana, kay wa naman, di naman magamit, no? Pareha sad namo, iuli gid mi ngadto sa mga madre. Muna kasagaran sa mga pare nga nag-agas ng laway, ang madre gi tigpahid. Adto sa among mga retirement house. Sorry mga sister, salamat sa inyong kabuutan namong mga pare. Pero samtang buhi pa mi sister, wa mo'y labot, no? Di bitaw, joke lang na. Labot lagi apon, malipayon lagi apon. Kana bang Diyos nun gyud nga kinaiya. Nya mao niyang makita, dili ka ng away, dili ka ng pagbuwagay, ara. O gabiig, sige pa mi atong away, pero hunungon ta ning parokyahan ni. Silapan ta ni. Ana ta to. Karon wa oy. O to, ako la jud ang i-announce once ma-final formalize kay basin sag mag-una ta niya abot ito i-disapprove des obispo. Pero iampo ninyo nga di unta ba disapprove kay malipayon ba yatang bidesisyon ato hinaot unta nga di sad ihikaw sa atong talahorong arsobispo og sa mga konsultores ang kalipay nga atong gibati diri niadtong desisyon nga gihimo nato kagabi sa atong General Assembly. Manindog ta.